Good news sa ato mga kapuso sa General Santos City kay miubos na ang presyo sa sibuyas Bombay sa syudad. Apan alang sa ubang mamalitay, mahal daw gyapon ang kasamtangang presyo. Ano ang report ni Abby Caballero? Gikalipay sa mamaligyaay ug mga lamas nga si Robilin Evidientes ang pag-ubos sa presyo sa Bombay sa General Santos City. Kung kaniadtong Disyembre hangtod ikaduhang semana sa Enero anaa sa 4,000 pesos ang pulo ka kilo nga presyo sa ilang supplier, karon miubos na ang ilang kapital sa 2,500 hangtod 3,000 pesos matag pulo ka kilo. Dili ni siya parehas dati nga medyo pricey gid kayo ang kapital, karon nagbaba-baba naman siya gamay. Pasalamat lang mi nga mo hinay-hinay para gaan-gaan pud ang bulsa sa mga mamalitay. Busa gikan sa kapin 500 pesos matag kilo nga presyo sa Bombay sa palengke kaniadto, karon miubos na ang presyo. Miubos na ngadto sa 320 hangtod 380 pesos ang presyo sa Bombay dinhi sa Alunan Bagsakan sa General Santos City. Apan sumala sa pipila ka konsumante, bugat daw gihapon ang maong presyo. Gani ihay na lang sila og diskarte aron makadaginot. Kung pila ka putay, tagtulo-tulo na lang. Ginayhap ko lang. Bugong jud sa budget. Tungod wa pay kasiguraduhan og magpadayo na bakaha ang pag-ubos sa presyo sa Bombay, nangita na lang og ubang pamaagi ang ubang mamaligyaay. Instead mo kuan mi mo angkat mi sa iba ma'am is nagapatanom na lang mi makatabang punta sa tong local farmers. Samtang pabiling panawagan sa mga konsumante, mobalik na sa normal ang presyo sa Bombay nga mapalit lang kaniadto sa 100 pesos hangtod 250 pesos matag kilo. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.